Wow, kalami sa pambot. Oh, nagsoroy-soroy dool sa pantalan. Oh, wow, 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 wow. Hala, nag-inugdanay na. Nay, ginuo ko kapaspas balamang. Uy, mura na mag-adlok balaman nila. Arang pa kapaspas ang tanan. Hala, nag-inugdanay. Ting, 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 ting. Kalami tanaw, no? Arang kalami tanaw. Ang dagat. Ngayon naman sila, manguli na. Kadlok sa amo sa nanong, ginukdanay. Ala, ginukdanay gud sila. Nagginukdanay gayud. Mayo naman dyaon kanang mga isda. Ay, ginaagi sa pambot. Kuya, wano, ari pa o. Hinahinay raman siya. Di man siya tuda kay kuntis. Hindi ra kay basi-balis ka siya. Bitaw. Mas kaway traffic. Mga tumba na inoon kay dali-dali. Oh, ada pa siya oh. Hinay-hinay ra good. Iwas disgrasya. Oh, wow. Kanay sa view. Wow. Birahi. Naginukdanay da. Standing position. Oh. Nay, ginuo ko. Uy, kapaspas ba nun? Kahadlok balaman nila. Uy. Aruy, arang paspasa. Ato na ulihili. Masa na sila di ka, no? Dunggo na sila. Grabe naman kapaspas nila, uy. Ni kahadlok po sana, no? Parang mga pinaspasain yung labian. Pinoy ho. Lante. Da, kahadlok sa sana matuwad ka. Paspas ka. Ni ginoo. Pinoy ho. Kadlok mo lamang eh. Nagsuroy-suroy sa maadun na lamang makahanggab tag dagat. Kalami balaman no, nagyilo-yilo ang kuwan no. Ang bukid. Din man na dapit uno man ang bukid. Sa kuan, timbangan ana. Timbangan, Timbangan, dagaan. dagaan.